Maahigala mihinay ug nahimo na lang usa ka low pressure area kun LPA kagabi ang tropical depression nga si Agaton. Sa ulahing monitoring sa pag-asa kaganiyang alas 3 sa kadlawon, anakini sa 65 kilometers southeast sa Giwan, Eastern Samar. Hinoon magdalagyapon gini og kusog nga mga pag-ulan ilabi na sa Visayas, Bicol region hasta na sa ubang bahin sa Mindanao. Samtang nakagawas na sab sa Philippine Area of Responsibility ang kaniadtong si Bagyong Basyang nga naubos sa typhoon category. Alas 3 kagani ang kadlawon na nakini sa gilayong 1,535 kilometers east sa Baler, Aurora. Gawas na kana sa PAR. Palayo na kini sa nasod o posibleng muagi sa nasod Japan. Hinay ang paglihok sa LPA apan panahon nga mugawas sa nasod. Posible kining mutipo sa kaniadtong Bagyong Basyang. Busa pahimangno sa mga mananagat nga dunay gagmay nga sakyan ng pandagat o kaha mga pasahero nga mutawok sa kadagatan karong Semana Santa, ilabi na sa mga lugar nga apektado sa LPA nga magbantay sa posibleng pagdako sa balod sa kadagatan. Samtang sa mga dunay plano nga mukatkat sa mga bukid o kaha hiking karong Holy Week, mas maayong maminaw sa mga weather advisory. Sanglit nga itong Sabado, naabdan sa kusog nga hangin o ulan ang guide nga si Janjan Gunayo, kauban ng uban pang mga climbers samtang pasaka sa Mount Apo. Miabaw ang tubig sa lapad nga campsite nga nasa Lake Venado ug miabot sa mga tents sa climbers. Wala na sa mipadayon pa ang grupo sa pagsaka sa peak alang sa ilang kaluwasan. Ang maong kalamidad, epekto sa kaniadtong bagyong Agaton. Busa atong subling pahinumdum nga mag-amping kanunay, arong sa mga disgrasya o kalamidad, makalikay. Kana ang latest atong weather update, Jaira Mundez para sa Bayan.